Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Iyog mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang hypoglycemia adunay duha ka klase. Kini mao ang diabetic hypoglycemia. Kasagaran sa mga hypoglycemia, mga diabetic tungod kay sagad niini daghan ang insulin sa ilahang lawas. Ang insulin mo'y sangkap nga gikinahanglan aron makasulod sa mga kaunuran sa lawas ang asukar nga gikinahanglan ug aron nga mapabilin ang hustong kusog. Apan kung daghan ang insulin, daghan usab ang mawalang asukar sa dugo. Sagad nagainom o nagaturok og insulin ang mga diabetic nga wala gisusi ang blood sugar level. Non-diabetic hypoglycemia. Ang non-diabetic hypoglycemia mao ang hypoglycemia sa mga taong way diabetes. Aduna kini duha ka klase nga maong reactive hypoglycemia. Nga din sa maong klase ang blood sugar level sa pasyente magpabiling normal kung kini nag-fasting. Apan human nga kini mukaon ang blood sugar level usab kalit nga moubos human sa pipila ka oras. Kung dunay reactive hypoglycemia, taas usab ang posibilidad nga makabaton og diabetes ang pasyente. Fasting hypoglycemia. Bisan pa madug ang pangalan niini, fasting wala kini kalabutan sa pagkaon. Sa maong matang ang pasyente adunay fasting hypoglycemia kung siya nagatumaro og tambal o di ba kaha adunay ubang klase sa sakit. Gawas pa niini mamahimo usab nga muubos ang blood sugar level kung ang pasyente sobrang nakainom og alak. Kung makasinati og mga sintomas, ang doktor nagatambag usab nga mopailam sa blood glucose test ang pasyente aron nga masusi kung siya aduna bay hypoglycemia. Sa blood glucose test, kuhaan og gamayng dugo ang pasyente ug dalhon kini sa usa ka laboratorio aron sa pagsusi kung ang blood glucose level moubos sa 70 mg per deciliter ang pasyente adunay hypoglycemia. Dali lamang malikayan ang hypoglycemia ug aron nga dili moubos ang blood sugar level, angay nga di magpagutom. Kaon regular adlaw-adlaw, mag-ehersisyo o kinahanglang regular nga pagkasusihon ang blood sugar level. Ang hypoglycemia dili makuyang kondisyon, ilabi na kung kini madali. Simple lamang ang pagtambal niini apan kung ikaw diabetic ka pasyente, di kasugyot nga mas maayong ipasusi ang blood sugar level aron nga di makabaton og komplikasyon ug makabaton og hypoglycemia. O mga kamakabuhay, unsa ba ang mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag og benepisyo alang sa mga aduna niini? Masayran nato kini sa atong pagbalik. Excellent Health, Excellent Life, EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Valencia City. Dugay-dugay na akong ibati nga hanap akong pananaw. Ang founding sa Dr. Interregion kay kinahanglang operahan. Wala ko'y kwarta bayad kay 30,000 man. Motor kong ingon nga, ginutuloy ko kung sa akong angay. Itumaroon nga pagmasalamat sa makabuhay nga kabangan ko niya. Nga dili ko mabutas siya na klaro nagyod na ko. May nagyod akong pananaw. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa ako ang Interregion, dangot lang mo sa makabuhay kay Moray makatabang sa atong kinabuhi. Makabuhay. Salubungin ang sigla,
kulay mong buhay, punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapal ang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw sa atong programa Dalit Kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1, The Wellness Blend, ug EXL All-in-One Skincare Oil. Atiging sa gihapon ang inyuhang makauban para sa atoang health tips for the day. Ang mga problema sa kahimsog nga resulta sa hypoglycemia, malikayan kini pinaagi sa usa ka kombinasyon sa pagpatuman ug usa ka himsog or healthy lifestyle nga dunay disiplina sa pag-inom og mga tambal ilabi na alang sa mga diabetic. Aron nga magpabilin ang kontrol sa asukar diha sa dugo, gikarekomenda sa National Institute of Diabetes nga himuon ang mga trick aron nga malikayan nga mapaubos ang asukar sa dugo. Sama na lamang sa kanunay nga pagsusi sa lebelo sa asukar sa dugo. Ang regular nga pagsusi sa mga level sa asukar sa dugo adlaw-adlaw gikinahanglan aron nga masayran usab kung mopailawon ba sa husto nga pagtambal ug aktibo nga nagalihok ug aron nga masulbad usab ug matubag ang imuhang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa paggamit ug pagkaon. Ug aron usab nga malikayan ang ubos nga lebelo sa asukar sa dugo panahon sa kagabhion, gikinahanglan ang kanunay nga pagsusi sa lebelo sa asukar sa dugo nga regular una matulog. Ug ang susi aron nga malikayan ang pag-ubos sa lebelo sa asukar sa dugo mao ang pagkaon og regular gamit ang balancing nutrisyon subay sa imuhang schedule. Dugang paniini, nahiyangay usab nga paga-susihon ang matang sa imuhang pagkakaunon ug siguraduhon nga natuman ug natubag ang imong pang-adlaw-adlaw nga mga panginahanglanon sa nutrisyon. Ilabi na ang ginaghanon usab sa paggamit og carbohydrates aron nga mapabilin ang mga lebelo sa asukar sa dugo sulod sa normal nga mga limitasyon. Ug alang sa inyo mga kamakabuhay, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ang tubag niini. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule adunay mga sangkap nga nailhan kini sa ability na magkaroon o blood sugar regulating properties. Kini mamahimo makatabang sa pagkontrol sa lebelo sa glucose sa dugo ug malikayan ang paspas nga pag-ubos sa blood sugar level nga mamahimong maghatod og hypoglycemia. Ug kana ang naglangkob sa atong programa alang ning adlaw. Ug kung duna kamoy mga buot, ipangutana o gustong masayran bahin sa EXL Makabuhay Plus, pwede ninyong tawagan ang among hotline 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyuhang pagpaminaw. Kini si Ate Ging, moingon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon sa atong programa, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Makabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahimsog. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahimsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Our town, our radio, radyo natin. Hi, ako si Flora Midbay.